all Bible version translation are suitable for serious Bible study? Yes or no? Ang tanan bang Bible version o translation magamit na siya sa imong pag-study sa Bible? Sama sa Chinese, Korean, German, France, Greek, Hebrew, tanang klase ng mga translation, version, magamit ba na siya nimo? Ako si Jing Hadjit Inagsa, kung kini nga pangutana, matubag, inani-ani nga video. Ready ka na? Let's start. All Bible version and translation are suitable for serious Bible study. Kung ang imong tubag, yes, magamit na ko na siya. Magamit na ko ang Chinese. Magamit na ko ang Korean. Magamit na ko ang German. Magamit po na ko ang Greek. Magamit po na ko ang Hebrew. Magamit na ko Latin, magamit na ko tanan. Are you sure magamit mo na tanan? Ang tinuod, ang imong magamit unsa lang man. Ang imong magamit yun, ang katulad imong masamtan. Siguro kung kasabot ka og Korean, maaring magamit mo ang translation ng Korean kung kasabot ka og Korean. Ang German, pwede magamit po nimo. Kung kabalo po ka mag-German, magamit mo na ang German. Magamit mo na nimo ang Greek kung kabalo po ka mag-Greek. Ang Hebrew, kabalo po ka kung kabalo ka. Magamit nimo. Sa pang France, magamit nimo na siya kung kabalo ka. Karon mo di ka kabalo. Ang sarili mo magamit. Of course, ang magamit lang yun nimo, ang kadto lang yung imong masabtan. Sino may masabtan nimo? Kung kasabot kag English ra, Pilipino ra. So kadto rin imong magamit. So sa pangutana, na all Bible version and translation are suitable for serious Bible study, ang tubag, no. Dili tanan nimo magamit. Kaya ang imong magamit lang sa imong pagtuon sa Bible, kadto lang yung imong masabtan. Got it? Thank you. I hope nakasabot mo. God bless.